Maria, sa kabubot-on sa Ginoo, ug mga walay suko. Bisan sa iyang kalinaw ug pagkahilom, dako ang iyang papel sa plano sa kaluwasan. Si Mama Maria, napuno ka sa grasya, ulan sa babaye nga tanan. Si Mama Maria, puti maghihatagon, siya mipakita sa pagkamatinud anon. Iyang gugma walay baylo, kay siya inahan manatubog ni Kristo. Siya si Mama Maria, Maria. Tungod sa iyang pagkasuod kang Jesus, kita mo tawag niya isitig pataliwala. Daghan ang nagampo kang Mama Maria, aron mo pamulong siya sa atong mga pangaliyang ato sa Ginoo. Bisan sa iyang kalinaw ug pagkahilom, dako ang iyang papel sa plano sa kaluwasan. Si Mama Maria, napuno ka sa grasya, ulan sa babae nga tanan. Si Mama Maria, puti maghihatagon, siya mipakita sa pagkamatinud anon. Iyang gugma walay baylo, kay siya inahan manatubog ni Kristo. Siya si Mama Maria, Mama Maria, usab giila nga reyna sa langit. Inahan sa simbahan ug dalapan sa mga Kristohanon. Sa iyang gugma gitagiyahan paingon kang Jesus. Si Mama Maria, napuno ka sa grasya, ulan sa babaye nga tanan. Si Mama Maria, puti ug maghihatagon, siya mipakita sa pagkamatinud anon. Iyang gugma walay baylo, kay siya inahan manatubog ni Kristo. Siya si Mama